Mga igsuon, natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos nini ang usa ka libo ka tuig ni Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos nini ang tulumanon kon sumatom est natapos na ang tanan. Mga igsuon, ingnon ko kamo nga kon sumatom est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa ikaduha ka libo ka tuig ni Kristo kay kiniman ang ikaunom ka libo ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ikaunom ka libo ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat ug sa ikapito ka libo ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ikaunom ka libo ka tuig ug aniya nakita karon sa ikapito ka libo ka tuig nga niini ang Dios mupahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbago sa kaugalingon aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahon na nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsuon, maayong gabi kanatong tanan. Ilabi na gayod sa ato ang mahal na magtutudlo sa Kingdom of God, mahal na Haring Pilimon Undok Liambunansa nga diha sa kasukad sa Dapitan Rizal Shrine Talisay, Dapitan City o sa kinatibukan sa iyang pamilya nila ni Prince Rocky Liambunansa o Adolfo Liambunansa uban sa iyang mga kaigsuonan diha, mga igsuon ug tanan nato mga igsuon diha sa Kingdom of God. May gabi kaning tanan diha sa Dapitan City. O sa atong mga taga-subaybay usab may gabi kanatong tanan. Labi na jud ni ining atong igsuon na si Queen Riralyn Villando Bilasfin. Good evening, watching from Bacolod. Mabuhay KOJ. So good evening po din sa inyong pagsubaybay ni atong programa nga The Kingdom of God. Usab kay Bishop Nardo Mendoza o Arenado Patron. Good evening. Tanan nagtan-aw karon, God bless. Supreme mahal na Haring Pilimon Liambunansa biipod sa mga nanay o mga kauban diha sa Dapitan Shrine Kingdom of God. May gabi po Bishop diha sa Tagum City, no, uban sa pamilya. May gabi usab o kanila ni Bishop Engineer Alfredo Dusma uban lang na Rina Nini Dusma nila Haring Chupilo kayo na diha sa Lasang, no, Lasang, Davao City. So good evening sa inyong tanan sa inyong pagsubaybay na itong programa. O karon kini ato ang mga topic karon na ningagi ng uban ato nang nasaysay na itong maaging mga gabi o ato na po ning isaysay ng ubang mga topic sumala sa isulat sa atong mahal na magtutudlo, mahal na Haring Pilimon Liambunansa. Ug to diha, no, kay Ma'am Miguela Estalusa o ni Kuya Yuyong Estalusa. Good evening are, watching from Surigao City. So good evening sa inyo diha na. Or Madam sa Surigao City uban sa inyong kinatibuk ang pamilya sa inyong pagsubaybay ni ato ang programa may gabi kanatong tanan. So uban po dito sa labi na dito sa Digo City nila ni Prince Gary Canoog, nila ni Bishop Eugenio Cadiz Jr., no? Bishop Jun Cadiz uban sa pamilya diha, nila ni Mila Saligumba, nila ni Rina Heralda Plasos, nila ni Rina Miming Sata, nila Hari Virgilio Sata Sr., Hari Virgilio Sata Jr., uban sa pamilya. Good evening sa inyong tanan diha. Nila ni Jacinta Molina, nila ni Policarpo Molina Yambana. May gabi sa inyong tanan diha sa tanan ng mga kinatibukan sa inyong pamilya. Good evening diha sa Bato Santa Cruz. O dito sa party hapon sa Bato, no, sa Barangay Bato Santa Cruz, nila ni Romy Cadiz, uban sa asawa, pamilya, nila ni Dudong Hiromo, yung asawa, may gabi yung tanan diha.
nila ni Amil Cadiz sa iyong pamilya, nila ni Alan Cadiz sa iyong pamilya, katibok ang pamilya. Good evening sa tanan diha. O gihapon sa Tuban, no? Tuban, Santa Cruz gihapon. Nila ni Reyna Mercedita Pilarion, o ni Ari Uding Pilarion sa iyong pamilya, may gabi kanyang tanan. Nila ni Juanita Vivas, no? Kaya tibukan sa iyong pamilya, good evening. Nila ni Alicia Bahaw sa kinatibok ang pamilya, may gabi sa iyong tanan diha. Nila ni atong igsuon diha si Obial family, Aventurero family, no? O ni Kuan si Guillermo Masong. Good evening sa inyo hari Rina Hinday Masong Obial, good evening sa inyo tanan diha. No, sa tanan natong makigsunan natong subaybay may gabi kaninyo. So si Hari John Juaniti watching from Surigao City, good evening hari, good no, may gabi usab sa tibok anong pamilya ba ni Rina Edna Juaniti sa tibok ng pamilya hari may gabi kaninyo tanan diha. Sa tanan ako mga kaigsunan gikan sa Region 1 hangtod sa Region 13 Caraga Region NCR sa Tulgit sa atong mga kaigsunan og sa atong mga kaigsunan pod na na-assign sa mga provincial leader, municipal leader hangtod sa barangay leaders. Og usab sa atong mga coordinators pod, no, nga nanonood, no, nagtan-aw ni atong programa. Coordinator nato sa Alpha Omega Rings Trading Corporation ug sa Philippine Deuterium Development Management Corporation. Good evening sa tanan nga nagasubaybay ni atong programa. So ato hinumduman pag-utro kining atong gina program mao ang hitungod sa gingharian sa Dios. So kay dugay naman kini gisulat sa atong mahal nga magtutudlo niadto pang 1970s 75 na human nagsulat og iyang ipalibro niadtong July 31, 1996, no? Mo nga ning iyang sulat atong gisubay una niya yung mga sulat aron nato mahibaluan nga dugay na dining mga prophecy kasi itong ubang sulat niya ang uban nahitabo na pod, no? Isulat niya sa 75 ang uban nahitabo nang kinihinay kahitabo. Munang history na ning uban ani nga to pagkasigutan kay nanghitabo naman usab, no? Og diha sa kanto dato igsuon diha sa Imus Cavite sa mga Guerrero family, no? Nila ni King Guerrero, no? King Guerrero uban sa iyang pamilya, good evening sa inyo diha. Nila ni Alan Guerrero, nila ni Saturnino, haring Saturnino Guerrero o ni Reyna Aprita Guerrero, no? Katanan, tibok ang pamilya. O, Tami Guerrero. Parang yung igsoon. Latiyoy Guerrero, pamilya. Good evening sa tanan diha sa Cavite kana mga igsoon. Napo ko mga igsoon diha nagapuyo sa sakop sa Imus Cavite sila Nilo Ligutom. Diha sa South Garden si Danny Ligutom. Diha sa Tahanan Homes sa General Trias sila si Julien Ligutom Ralios, suban Nanding Ralios, suban sa pamilya. Good evening sa tanan diha. Ni Junior Ligutom, uban ni Yi ni asawa, nila ni Edita, no, Ligutom sa iyang kinatibukan pamilya, mga anak niya, ang apo, good evening sa tanan diha. Diha sa General Trias, no? Diha sa St. Anthony Village. So halibalo ko nga daghan nagasubaybay na itong programa sa itong mga igsunan diha nila Rina Yula Biulango Prosiso, no, nasa St. Anthony Village sa Litran 3, Dasmariñas City, Cavite. So na diha daghan na itong mga kaigsunan sa Cavite, no? Good evening sa tanan diha. So ang atong programa karon mahin kini sa tuig sa pagpakasala ni Adan og ni Eva. So ato ni hisgutan, no, kay didto manggod nagasugod. Didto nagasugod ang tao sa kalibutan. Ug duna sab no di ato sang i-greet Reyna Rivig Ludo Cortil, good evening hari og sa tanang kauban sa Kingdom of God dito kini sa Malaysia, no? Sa Malaysia kini si Reyna Rivig, good evening si Ruby. Diha sa kuan siya sa Santo Niño San Agustin Tandag, no, dili Tandag, Santo Niño San Agustin, Surigao del Sur.
ug tuod diha dihang ginikanan sila si Hari Ricardo Gludo, uban siyang inahan sila Vivencia Gludo sa timukan ng pamilya. Sa tanang mga igsuonan diha la Bisting Sanchez, sa mga Misulis family diha, daghan ta mga kaigsuonan diha sa Surigao, diha sa Surigao Sur, sila si Suwan, no? Sila si Suwan na diha pod mga kaigsuonan nato, no? O uban po diha, no, sila si Kuan, daghan sila Badilla, sila si pangalan nato itong igsoon diha na diha sa parte sa San Agustin, Surigao del Sur, no. Dito po sa sakop sa Panghapon, Surigao del sa San Agustin, sila si Juseri Talimudaw, sila Renerio Talimudaw, sila Jerome Talimudaw, mga igsoon niya, mga ginikanan niya diha. Sa tanan mga igsoonan diha, mga Tambalo family, pinsa pa to, daghan, sakop na to sa Region 11, kay isa 11 na sila nasakop, no, ato mga kaigsuonan diha sa Kingdom of God. Good evening kaninyong tanan, no, nagasubaybay. So karon atong hisgutan kining tuig sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Murag napulo og 8 na siguro karon ka 18 ka bisis na kita karon nag-live, no, karon gibihon na. So atong sigutan ning tuig sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Ang panuigon sa kalibutan dili maisip gikan sa pag-umol ni Adan ni sa pagpakasala kaniya, kay ang kasulatan wala magasaysay kun unsang tuiga si Adan umula ug unsang tuiga usab siya nakasala. Igo lamang gisulti nga ang iyang panuigon usa ka gatos og katluan katuig, no, usa ka gatos og katluan katuig, sa ato pa 130 years ang panuigon sa diha nga gianak niya si Seth, no. Dito naisip ug sugod ang mga katuigan sa dihang gianak niya si Seth. Sumala pa diha sa Genesis, no, Genesis 5:3, no, diha sa Genesis 5:3 mabasa diha nga iyang gi panganak si Seth, no, si Seth, no. Matud pa dire 5:3, no, 5:3 sa Genesis. O nakadangat si Adam og usa ka gatos og katluan ka tuig, sa ato pa 130 years old, og nanganak og usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway, og nagtawag sa iyang ngalan si Seth, no. So si Seth, sa dihang ipahimugso si Seth, 130 years old ang edad na ni Adam. Busa walay makaisip sa panahon sa pagpakasala ni Adan. Karon, kung atong pangitaon ang mga tuig sa pagsugod niya ni Adan sa pagpuyo ilalom sa sala, adto kini isipon gikan sa mga tuig nga gisilutan o gisilutan ang Jerusalem tungod sa sala ni Solomon. Dinhi niini isipon kini pagbalik ngadto sa tukmang tuig nga si Adan nakasala. Ang kasaysayan nga gikauyunan sa mga magsusulat nagatugan nga niadtong tuig 606 BC mao ang pagsilot sa Jerusalem, o 607 BC mo'y pagsilot sa Jerusalem. Mao kini ang tuig nga katumanan sa mga panagna nga isilutan ang Jerusalem, nga niini si Haring Nabucodonosor maoy nahimong kahimanan sa Dios. Tungod niini adto kita magasugod ni adtong tuig 607 BC sa pag-isip pabalik sa sukod nga tulo ka gatos og kasiyaman ka tuig, sa ato pa
390 years. Og mahitok kini sa tuig negatibo siyam kagatos kasyaman og 7 sa ato pa 997 BC. Niining tuig 997 BC mihari si Roboam puli sa iyang amahan nga si Solomon. Sumala pa sa kasaysayan nga natuman og ang panagna nahitabo, no? Ug ang natuman og ang panagna nahitabo niadtong mga panahona. So atong subayon ang sulat diha sa unang mga hari 11:43, no? 11:43. Unsay giingon? Og si Solomon natulog uban sa iyang mga amahan og gilubong diha sa siyudad ni David nga iyang amahan og si Roboam nga iyang anak nga lalaki mihari ilis kaniya. Ha? So nakasulat ka na sa unang mga hari 11:43. Sa pagkasunod nga sa pagsugod ni Roboam paghari sa Huda, muisip kita pabalik sa kapatan katuig. No, kapatan katuig nga niini mao ang gidaghanon sa mga tuig sa paghari ni Solomon puli ni David. Sumala pa sa nakasulat sa unang mga hari 1:42, no? Atong subayon 1:42 unang mga hari. Mao kini ang nakasulat sa 1:42. Dire. Ningon dire. Sa pag og sa nagasulti pa siya ni ani karon si Jonathan ang anak nga lalaki ni Abiatar nga saserdote, no? Una mga hari 1:42. Og miabot si Adonia miingon, sumulod ka kay ikaw usa ka tawo nga may katakos og nagadala og mga maayong balita, na? Maayong balita ang anong inadala niya. So kung atong itandi kini niadtong panahon na tungod kay mihari man si Roboam niadtong 997 BC, tulo ka tuig pa ang maisip nga nahisulod sa milenyo sa panahon na ni Roboam. Kaya nagausos naman ang mga pag-isip ni adto, no? Nag-usos ang mga kay negative year man kuto gikan sa 997 BC gausos ang mga isip, no? Mag-isip sa 1,000 years, no? From 1,000 gausos hangtod sa 1. Tas positive naman. Mubalos na mag-usa ka libo ka tuig nga positibo. Mo kanay pagbilang sa mga tuig na atong panahon. So padayon kita. Kining tulo ka tuig nahisulod kini sa 40 years nga paghari ni Solomon. Busa kung atong kuhaon ang tulo ka tuig gikan sa 40 ka tuig si Solomon adunay mahibilin nga 37 ka tuig. Kining 37 ka tuig maisip na kini nga nahisakops na sa milenyo sa panahon ni Solomon nga ang pag-isip ni ining mga mao nga ang milenyo nga nagauswag, no? Nagauswag na ang pag-isip niya to. Tungod niini kung atong kuhaon ang 37 ka tuig nga sa tuig 37 ka tuig sa milenyo nga panahon, si Solomon adunay tubag nga positibo siyam kagatos kan uman og tulo. Sa ato pa positive, ang sign na positive nagauswag, no? 963 didto mihari si Solomon. Sugod sa positibo 963 natukod ang templo ni adtong tuiga.
positibo siyam kagatos kanuman og pito. Ha? Kanuman og pito. Kung atong subayon diha sa nasulat sa unang mga hari 6, unang mga hari 6:1, no? Diyan sa 6:1 unsay giingon? Og nahitabo sa ikaupat kagatos kawaluan ka tuig human sa paghigula sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa ikaupat ka tuig sa paghari ni Solomon sa Israel sa bulan sa Sep nga mao ang ikaduha nga bulan nga siya nagasugod sa pagtukod sa balay ni Jehova. Mo kanay nakasulat diha, no? 400, no? Ikaupat kagatos og kawaluan sa ato pa 480 years, no? 480 yatong tuig 480 siya mo katoy paghigawas gikan sa ang mga Israelitas nga naulipon dito sa Ehipto. Sa tuig positibo o dinhi, no, dinhi kita mo isip pabalik hangtod mahiabot kita sa mga tuig nga ni Adan, no? Tuig kini ni Adan. Sa tuig positive 967 mo isip kita pabalik sa 480 years sumala pa sa unang hari 6:1 ato naman nabasa og nahitukma kini sa tuig positibo 487 na BC. Sumo kani tuig ni adtong panahon nga nahigawas na ang mga Israelitas gikan sa Ehipto. Niinin tuig 487 mo'y paggula, no? Mo'y paggula sa mga Israelihanon gikan sa yuta sa Ehipto sumala pa sa kasulatan nga kanayon. Og nahitabo sa ikaupat kagatos kawaluan ka tuig human sa paghigula sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, ikaupat ka tuig sa paghari ni Solomon sa Israel sa bulan sa Sep nga mao ang ikaduha ka tuig, ikaduha ka bulan nga siya nagasugod sa pagtukod sa balay ni Jehova. Nga mo kanay nakasulat. Gikan sa positibo 487 BC, isipon nato ang 430 years ka tuig pabalik. Ang tubag mao nga tuig positibo kaliman og pito. No, sa to pa pabalik man atong bilang anay kay ato mang iatras gikan pagkasalan Solomon paatras ing isip ay sa mga tuig hangtod mosangko kay Adan, no, aron nato masabtan. Mo nang gaisip og 430 kay mo kini pagkaulipon sa mga Israelita dito sa Ehipto. Mo na nga ang 487 kuhaan nato 430 ang tubag positive 57. Tungod nini misulod si Jacob sa Ehipto niadtong positibo 57 BC og naulipon sulod sa 430. Sumala pa sa Exodo 12:41, no? Matod pa diha 12:41 sa Exodo. Na mo kini nakasulat. Og nahitabo sa katapusan sa upat kagatos og kawaluan ka tuig bisan pa sa maong adlaw nahitabo nga ang tanang nga mga panon ni Jehova migula gikan sa yuta sa Ehipto, no? Nakasulat na rin sa sulat ni Moses sa Exodo 12:41. Moto'y paghigula nila, no? Moto'y paghigula nila nianang 487. Ang tuig positibo kaliman og pito sa ato pa positive 57 mo'y ikausa ka gatos og katluan katuig nga panuigon ni Jacob. Sa ato pa ika-130 katuig ang panuigon ni Jacob. Sumala pa diha sa Genesis 47, no, atong basahon sa Genesis 47 9. 47:9. Unsa may giingon sa 47:9? Dire. Og si Jacob mitubag kang paraon
ang mga adlaw sa mga tuig sa akong paglangyaw-langyaw usa ka gatos og katluan ka tuig sa to pa 130 years. Diyutay og mga daotan ang mga adlaw sa mga tuig sa akong kinabuhi ug kini wala makakabuot sa mga adlaw sa mga tuig sa akong mga ginikanan sa mga adlaw sa kinabuhi sa ilang paglangyaw-langyaw. So 130 years old ang panuigon ni Jacob sa dihang misulod sila sa yuta sa Ehipto didto kay Paraon. Kung natong ibalik pag-isip kini gikan sa positibo 57 ang tukmang tubag niini mao ang tuig negatibo kapituan og tulo sa to pa negative 73. Dinhi nining tuiga na tao si Jacob ug ang paniugon sa iyang amahan nga si Isaac kanuman katuig sa to pa 60 years old ang edad ni Isaac sa dihang ipanganak sila si Esau si Jacob. No, sumala pa sa Genesis 25:26 giingon diha, no, giingon dire sa Genesis 25:26. Og sa ulahi migula ang iyang igsoon nga lalaki nga mikupot ang iyang kamot sa tikod ni Esau og hinganlan ang iyang ngalan si Jacob. Og si Isaac may panuigon nga kanuman katuig sa iyang pag-anak kanila. Sa ato pa 60 years old ang pangidaron ni Isaac sa dihang ipanganak si Jacob niadtong tuig negatibo 73. Atong isipon pagbalik ang 60 years nga panuigon ni Isaac diha sa negatibo 73. Busa na himugso si Isaac didto sa Mamre niadtong tuig Mamre niadtong tuig 133 negatibo 133. Sumala pa diha sa Genesis 21:5, no? Genesis 21:5. Muna yung ingon rin. 21:5. Og si Abraham may usa ka gatos katuig ang kagulangon sa natawo kaniya si Isaac nga iyang anak. Sa ato pa 100 years old ang paniigon ni Abraham, no? Niadtong tuig 133. Tuig maning 133. Ang negatibo usa ka gatos katluan og tulo sa ato pa negative 133 maoy ika usa ka gatos katuig ang paniugon ni Abraham. Tungod niini si Abraham nahimugso didto sa Mesopotamia sa Babylonia niadtong tuig negatibo duha ka gatos katluan og tulo negatibo 233 niadtong tuiga na tao si Abraham. Kaya gipanganak niya si Isaac niya ng 133, ang edad niya 100 years old naman si Abraham. Now, nang iatras ato na tao si Abraham niadtong negatibo 233. Sumala pa sa Genesis 11:26 atong subayon diha sa 11:26 unsay gipamulong, no? Sa Genesis 11:26. Dere unsay may giingon diri sa 11:26. Dara. Og nakadangat si Tare og kapituan ka tuig og nanganak siya kang Abraham og kang Nakor og kang Haran. Sa ato pa kapituan ka tuig sa ato 70 years si Tare nga amahan ni Abraham. So giatras sa ato kining tuig 233 negative 233 maoy ika negatibo kapituan katuig ni Tare. Sa ato pa 70 ang edad ni Tare niya ng 233 nga maoy pagpanganak niya kang Abraham. No, si Tare mo na amahan ni Abraham. Negatibo 73. Sa dihan ni mugso busa si Tare na tao ni adtong tuig negatibo tulo ka gatos og tulo. Sa ato pa negatibo
303 didto nahimugso si Tari nga amahan ni Abraham. Sumala pa sa 11:24 og nakadangat si Tari, og nakadangat si Nakor, og nakaluhaan og siyam katuig, og nanganak siya kang Tari. Sa ato pakaluhaan og siyam 29 ang iyang edad. Bata pa si kuan anto panahon na si Nakor. Iyang ipanganak si Tari 29 ang iyang panuigon, no? Sumala pa sa 11:24. Niadtong tuig negatibo 303 mao ang ikakauhaan og siyam katuig ni Nakor. Sa ato pa mo ika-29 ang panuigon ni Nakor. Busa si Nakor nahimugso niadtong tuig 332 negatibo 332, no? 332. Sa pagkahimugso ni Nakor, ang panuigon sa iyang amahan nga si Sirog katluan katuig. 30 years old ang panuigon ni Sirog. Busa si Sirog na tawo ni atong negatibo 3 kagatos kanuman og duha. Sa ato pa negative 362 ang panuigon sa amahan ni Sirog nga si Rio. Katluan og duha ka tuig sa ato pa 32 years old o 32 years. Busa si Rio na tawo ni adtong tuig negatibo 3 kagatos kasiyaman og upat. Sa ato pa 394 didto na tawo si Rio. Ang iya ni Rio nga amahan nga si Pilig katluan katuig ang panuigon. Sa ato pag-edad si Pilig og 30 years old. Ang panuigon didto na tawo si Rio sa 394, tuig sa 394. Busa si Pilig na tawo ni adtong tuig negatibo 4 kagatos kauhaan og 4. Sa ato pa si Pilig na tawo ni adtong tuig negatibo 424. Nga ang amahan ni Pilig nga si Heber katluan og 4 katuig. Busa si Heber na tawo ni atong tuig negatibo 4 kagatos kaliman og 8. Sa ato pa na tawo si Heber ni atong tuig 458, no? Kay 4 kagatos kaliman og 8 man. Sa ato pa 458 negatibo. Sumala pa sa 11:14. No, mo kini nakasuot sa 11:14. Og nakadangat si Sala katluan katuig og nanganak siya kay Heber. Ha? Dito nga tawo niya nanganak niya, ipanganak niya si Heber. Sumala pa sa 11:14. Ang amahan ni Heber nga si Sala nagpanuigon og katluan katuig. Busa si Sala na tawo ni adtong tuig 4 kagatos kawaluan og 8. Sa ato pa negative 488. Sumala pa sa Genesis 11:12. Unsay giingon? Og si Arpaksad nakadangat og katluan og 5 katuig og nanganak siya kang Sala, no? Mo kana mga igsuon. Ipanganak ni si Sala niadtong 400 og 5 kagatos og katuig, no? 5 kagatos katuig. Teka. Mao kana, no? 500 ipanganak niya kay Sala. So si Sala ni ayne sa 11 man to. Amahan si Sala ni panak ang iyang amahan si Arpaksad katluan og 5, 35 years old katuig. Tuig. Busa si Arpaksad na tawo ni adtong negatibo 5 kagatos kauhaan og 3. Sa ato pa na tawo si Arpaksad ni atong tuig 500 o negative 523. Duha ka tuig human ang lunop. Sa ato pa human sa lunop duha ka tuig 523 didto na tawo si Arpaksad, no? Sumala pa sa 11 sa Genesis. Unsay giingon sa 11. Kini mao ang mga kaliwatan ni Sim. May panuigon nga usa ka gatos ka tuig og nanganak kang Arpaksad duha ka tuig
sa human ang lunok na ipanganak si Arphaxad human sa lunok, duha ka tuig human sa lunok. So muna nakasulat sa Genesis 11:10. Nahimugso si Sim niadtong tuig ikalima kagatos katuig sa to pa niadtong year 500 gipanganak siya ang panuigon ni Noe o kini nahisakop pa sa milenyo nga negatibo. So tuig sa 500 gipanganak niya si Sim, no? Nga negatibo ang mga tuig ato kanang milenyo ba sa kalibog tuig, negative sign siya. 500 negative 500. Gikan sa inabutan sa negatibo sa positibo, no? Negatibo o positibo, so sa uno sa katapusan sa katapusan sa 1,000 o uno sa laing 1,000, negatibo o positibo mo kana siya inabutan, no? Saman to inabutan tuig sakop kaliman ka tuig ang panuigon inabutan sa negatibo ug positibo sa mga tuig pa ni Jacob. Muisip pabalik hangtod sa tuig nga natawo si Sim, duna kitay unom kagatos kauhaan og tulo sa ato pa 623 ka tuig. Kung atong kuhaon kinigikan niining maong milenyo aduna kitay kapin nga tulo kagatos kapituan og pito. Sa ato pang 1,000 kuan og 623 adunay nabilin nga 377. Kining 377 kuhaon nato gikan sa 5 kagatos katuig nga panuigon ni Noe, no? Kay atong pag ni Noe 500 years old man siya, no? Panuigon ni Noe ni adunay kapin nga usa ka gatos og kauhaan og tulo sa ato pa positive 123 nga anaa na nahisakop ang milenyo nga positibo. Kuhaon nato kini gikan sa milenyo, no? Kuhaon nato gikan sa milenyo nga positibo aduna kitay kapin nga positibo 8 kagatos kapituan og pito. Ato pa 877, no? Mo kini dinhi niining tuiga nahimugso si Noe. Tuig ka na sa 877, no? Tuig sa 877. Atong subayan da sa Genesis 5 versikulo 32, no? Unsay giingon diri. Og ang paniigon ni Noe 5 kagatos ka tuig og nanganak siya kang Sim, Sam og Hapit, no? Japet sa nianang 877, 500 years old na si kuan anto. Si Noe, no? Nianang 500 years old si Noe. Ipanganak niya ning yan tulo ka mga anak. Ang amahan ni Noe nga si Lamech may panuigon nga usa ka gatos kawaluan og duha. Sa ato pa ang edad ni Lamech 182. Busa si Lamech na tawo ni adtong tuig positibo unom ka gatos kasiyaman og 5, no? Sa ato pa si Lamech sa tawo ni adtong tuig positive 695, no? 695 ang panigon sa amahan ni Lamech nga si Matusalam usa ka gatos kawaluan og pito. Sa ato pa 187 years old si Matusalam. Busa si Matusalam na tawo ni adtong positibo 5 ka gatos og 8. Sa ato pa positive 508, no? Na tawo si Matusalam. Ang panuigon sa iya ni Matusalam nga amahan nga si Henoch kanuman og 5. Sa ato pa 65 ang edad ni Henoch. Busa si Henoch na tawo ni adtong tuig positive o 4 ka gatos kapatan og tulo. Sa ato pa positive 443. Ang amahan ni Henoch nga si Harid may panuigon nga usa ka gatos kanuman og 2 katuig, no? Sa dihang nahimugso si Henoch.
Busa si Hared na tawo ni atong tuig positibo duha ka gatos kawaluan og usa. So tato pa positive 281. Niadtong pagkatao ni Hared ang panuigon sa iyang amahan nga si Mahalalel may kanuman og 5 sa ato pa 65 years old. Busa si Mahalalel nahimugso sa tuig positibo duha ka gatos napulo og unom sa ato pa positive 216. Sumala pa sa Genesis 5:12 ang nagaingon og nakadangat si Kainan og kapituan ka tuig og nanganak kang Mahalalel, no? Mahalalel. Dito na tao si Mahalalel, ang edad ni Kainan kapituan ka tuig sa ato pa 70 years old ang edad ni Enoch, no? Mao kana na may ison. Enoch kang nanganak siya si Kainan, ang edad ni Kainan 70 years old sa dihang gipanganak niya si Mahalalel. Diha mga igsoon ana mga tuiga mo kanay nakasulat sa 5:12. Nini ang paniigon sa amahan ni Mahalalel nga si Kainan may kapituan ka tuig. Busa si Kainan na tawo ni adtong tuig positibo usa ka gatos kapatan og unom sa ato pa positive 146. Sumala pa sa Genesis 5:9 ang nagaingon og nakadangat si Enoch og kasiyaman ka tuig og nanganak kang Kainan. Ano? So ato sang i-greeting na gasubaybay sa ato ang programa karon diha sa nagtanaw sila, no, Lancaster, Amos, Cavite, no? Si King Guerrero uban sa pamilya, good evening sa tanan diha King Guerrero. Og si Jonix Pal, mabuhay ki OJ. So good evening po sa imo Jonix sa inyong pagsubaybay. Og si Haring sa Tornino, Afrita Guerrero, magandang gabi Haring Jerome. Oy, magandang gabi usab diha sa inyo mga taga Imos, Cavite. Mga Tagalog naman kayo diyan. Kaya magandang gabi sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay, no? So patuloy kita sa ating programa. Patuloy tayo. Si Kainan sa dihang nahimugso siya sa iyang amahan o gipahimugso siya sa iyang amahan nga si Enoch, nagapanuigon og kasiyaman katuig sa ato pa 90 years old, no? 90 years old si Kainan. Na 90 years old sa dihang ipanganak sa iyang amahan nga si Enoch, no? Nagpanuigon siya kasiyaman. Busa si Enoch na tawo ni adtong tuig positibo kaliman og unom. So si Enoch na tawo ni adtong positibo 56. Ang amahan ni Enoch nga si Seth nagpanuigon og usa ka gatos og 5 sa ato pa 105 years old si Seth sa dihang ipanganak niya si Enoch ni adtong positive 57. Niining panahon na positive 56, no? Positive 56 na ang amahan ni Enoch na si Seth, no? So niining panahon sa 56 nga positibo 56 na lang katuig pod ang natapos, no? 56 na lang katuig og matapos na ang milenyo nga positibo. Musulod na kita sa tuig nga negatibo. So usos na pod, kay positive man to. Karon kung atong isipon ang 105 years gikan sa tuig positive 56 nga mulabang nasa inabutan nga positibo o negatibo. Sumusaylo dito sa katapusan, no? Katapusan year ng 1,000 years nga negatibo o musulod na po sa another nga 1,000 positibo. So mulagpas na siya og 49 years. Niining tuig negatibo kapatan og siya mao ang tuig nga si Seth ipahimugso ni Adan og ni Eva, no? Sa dihang nahimugso si Seth, si Adan midangat sa usa ka gatos og katluan katuig. Sa ato pa 130 years old na si Adan sa dihang
nanganak siya kay Seth. Sumala pa sa Genesis 5:3 sa atong basahon. Og nakanangat si Adam og usa ka gatos katluan ka tuig, og nanganak siya sa usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway, og tawag sa iyang ngalan nga si Seth. Ato pa 130 years old, no, si Adan. Kung atong idugang ang negatibo 49 sa tuig 130 ka tuig ni Adan nga moyang edad, ang tubag mao ang negatibo 179, no? So ato sang i-post dire kay na pa nag-greet, no? Nag-greet usos gumipit. Kini si atong igsoon si Rick Pal. Good evening, Hari Elric Palanas is listening from Gate 6 Oroquita City. So good evening po, no, Hari, sa inyong tanan diha, sa inyong pamilya. Og diha pod sa Mati City, Helen Maharas. Good evening rin na Helen. Assalamualaikum. Pasensya, Hari, late nako. Watching her Ocean Resorts and Hotel. Mabuhay tayo, mga anak ni mahal na Haring Pilimon de Ambulansa. Mabuhay ang Kingdom of God. Keep sa lahat po. So okay lang rin na kay wa man jud kay absent, no? Kada program na to nagasubaybay jud ka, ug daghang salamat diha sa inyo ang pagpaminaw ni atong programa diha sa Blue Ocean Resorts, no? Hotel diha sa Dahican, Mati City, no? Daghang salamat rin na uban sa imong pamilya. So padayon kita mo katoy nakasulat sa nakasulat diha sa Genesis 5:3, no, atong gibasa. O karon sa dihang kayang mahabilin nadto mga tuiga nga didto sila si Adan og si Iba nakasulod pagpuyo sa ilalom sa sala ni adtong tuig negatibo 1.7 og siyam, sa ato pa negative 173. Dito nakasala sila Adan o si Iba. Na? Ito bang iingon dito nga dili pa sila magminyo kay mga bata pa. Mga bata pa sila doon panahon na. Atong subayon, patuloy kita. Ang tuig 178 diha na sa sulod sa adlaw nga ang Dios mupahulay o nagapahulay niya ng tuig negatibo 73 diya sa sulod sa mga adlaw nga ang Dios nagapahulay, no, gapahulay pa siya gikan sa pagbuhat niya sa kalibutan sa laktod nga pagkasulti adlaw kato nga ikapito tungod kay gibuhat sa Dios si Adan sa adlaw man nga ikaunom busa ang tuig nga negatibo 179 dili maoy tuig nga giumol si Adan, no? Tuig kini nga pagkasala nila, no, kay ato subayon dili maoy tuig nga giumol si Adan og sa ika 130 o 130 ang paniugon nanganak ni Seth. So ang edad ni Adan nanganak kay Seth 130 years old. So tuig lang kadto nga gisugdan pag-isip ang panahon sa iya ni Adan nga pagpakasala. Tungod kay si Adan gibuhat man sa ikaunom ka adlaw, ang iyang panuigon labaw pa sa 130 years old o 130 ka tuig. Kaya ang pag-isip sa 130 ka tuig o tuig ni adtong negatibo 179 diha naman sa ikapito kalibo nga mao ang igpapahulay sa Dios, no? Kay adlaw man to ikaunom gibuhat si Adan, nya nagpahulay ang Dios. Wa naman mo man to ikapito ka adlaw nya negative 73 o negative 179 diha naman ang ikapito kalibo ka tuig nga ipagpahulay sa Dios. Og dayag man kayo nga mitago sila sa si Adan o si Iba, nahigmata na ang Dios gikan sa iyang pagpahulay. Busa nakasala si Adan o si Iba,
hapit na magbanag-banag ang usa ka libo ka tuig kadto nahitabo sa tuig negatibo usa ka gatos ka pituan og siyam ka tuig. So sa ato pa negatibo tuig sa negative 179. Mo kani tuig sa pagpakasala nila ni Adan o ni Eva didto mga igsoon. So si Malhari na din nakakuha na ni nakakompute. Iyang gi-compute kining kalibutan. Daghang pang wa masayon ani nga iya dayang gi-compute ning kalibutan ug kano saa nahitabo, no? Kano saa gihimo si Adan sa Dios. Kano saa si Adan nagkasala sila Adan si Eva. Nadto nakasala kay giatras man niya pag-isip kay di man madretso ning isip kung didto ta magsukad diretso kay Adan dili nimo maisip ang mga tuig. Munang didto gisukad sa tuig nila ni Solomon, Haring Solomon, nga dito siya nagahari dito sa Israel nitong panahon na. Katong tuig diin nakasala si Solomon, no? Dito giisip ni Malhari pagsugod paatras ang mga tuig. So tataw man kayo mga igsoon ang atong gina-explain bahin ining sulat ni Malhari. Mo katong wala kay kasugod sa sinugdanan, murag dili mo kay kapas adto pero ma-recall naman ninyo kay ang ka-live man kini o i-post po na diha sa ato ang YouTube channel, no? King Jerome Jesus Piligutom mo kana atong YouTube channel. Makita ninyo na. Pero di bali ato gihapon ang balik-balikon pag-usab. Abot sa mga pila ka bulan gikan karon ato na pong balikon ng ubang mga topic. Aron jud nato masabtan pag-ayo nga di ay kining nga nakasulat sa balaang kasulatan mo kini plano sa Dios. Plano kini sa Dios asa man para asa man kining planuha sa Dios. Kining Biblia gisulat kini para asa man. Didto ba sa kapunaw-punawan? Didto ba sa giingon lang nga paradise heaven? No? Didto ba nga wala man tay probe didto nga didto jud na mahitabo? Manang gisulat kining Biblia o balaang kasulatan alang ni ining kalibutana, dili alang sa laing kalibutan kundi dinhi sa atong kalibutan, no? Dinhi na kay naa dinhi ang mga katawhan. Giandam kini sa Dios para ni ining kalibutana. Mo nang gitagaan niya og ang mga propeta gitagaan niya kaalam aron masulat kining mga tinago sa Dios. Tinago man gud ni. Hala bangita kuno mo kinsay mga pastor pari na nga nakabulgar o nakasaysay niini nin tinago sa Dios. Nasaysay ba nila kini kung kanusa na tao si Adan? Kanusa nagpakasala si Adan? No? Kanusa wala ni ma-compute sa mga kaigsuonan nato nga magsasangyaw. Si Malhari rin nakatug-an ni kabutyag ni tanan. Kanusa nagkasala. Munang gipamagatan kini ato ang kini atong topic og ang tuig sa pagpakasala ni Adan og ni Eva, no? Munang ang title ang tuig sa pagpakasala ni Adan og ni Eva. Dito mo gunang salaa. Munang na-compute yun ni Malhari, i-compute yun niya. Pila ka tuig yung nagsulat niya human sa 1975. Munang detalyado ang iyang sulat, detalyado. Munang matod pa niya ang iyang sulat dili na kinalag editan pa kay edited na. Human na edited na siya pagdikta sa iya sa Dios, iyang gisulat edited na iyang sulat. Munang nga wala na usbon ana, wala na. Ang uban po maghimo-himo po dahil ilag usob gikan sa libro po ni Malhari usbon po nila. Himo-himo po silang ilaha kay aron ingnon nga ilaha pong discovery. Diha pinagikan sa Blobo. Kadtong masayon makaingon po silang ilahang kaugalingon. Kadto ilang nadungog pero ang tinuod dili na sa Blobo. Daghan pang mga sulat ni Malhari ani nga wala pa masulat ani nong mitanghiri, no? Nong mitanghiri. Daghan pang wala masulat ani na notebook ni Malhari ani nga kuan niya, yung personal to nga sulat ni adtong panahon, no? Kini nong mitanghiri
Si Malahari ang author ani, no? Na makita niyo, Kingdom of God o Nong Bintang Hiri. Baliktaran lang po ninyo pagbasa, no? Ni Philemon Undok Riambunan sa Supreme Founder ng Kingdom of God, no? Sulat kini niya. Siya naghimo ni ini. Yan ang libro, ipalibro niya. Una nga na human ni adtong libro kini ni adtong July, no? July 31, 1996, no? 4,000 books. Mo kana mga igala natin taga paminaw na subaybay sa atong programa. Aron kita masayod nga ang original ani si Malahari yun. No? Si Malahari hinugdan ani mga pulunga. Diha gikan niyang kay balo, iyang gisulat. Aron iyang ma-share sa mga tao. Ma-share kay sige niyang istorya, di man kuha din sa mga tao kay labi na talag sa mga kita. So diha dito sa La Union, no? Watching from La Union, no? Diya sa Region 1, no? Magandang gabi hari si Marluga. So yun ang kapatid natin na diya sa La Union. Magandang gabi sa inyo lahat. Diha sa La Union sa lahat ng mga Gaa family, no? Gaa family. O naputoy masamong sa Gaa na apelyido Estrada, no? So magandang gabi sa inyong lahat diyan. Estrada family, Gaa family, murag na po diha si Tata Tanganin, no? Reyna Tata Tanganin, parang nandyan kasi may bahay siya diyan eh. Alam ko nandyan pa siya sa sa La Union, no? So kumusta kayong lahat diyan? Yan sa La Union. Region 1 kana mga higala natong taga subaybay. So mo kadto ang atong topic bahin sa tuig diin nakasala si Adan o si Eva, no? Dito nakasala dito mo nga kay wala pa man gud na human ang mga adlaw diin ang Dios nagpahulay. Adlaw kadto nga ikapito, adlaw pagpahulay kay human na gibuhat ang kalibutan, sulod man sa unong kaadlaw. Mga ikaunong kaadlaw gibuhat ni ang tao. No, kung iyato subayan niya sa balaang kasulatan, ikaunong kaadlaw gibuhat niya ang tao. Pagkahuman niya sa tanang buhat, mipahulay ang Diyos niya na ikapito kaadlaw. So daghan salamat usab sa imo Marloga. So mipahulay sa Diyos niya ng ikapito kaadlaw. Sa dihang naghinapos na ang usa ka libo kay kanang usa ka adlaw sa Dios usa ka libo man katuig sa tawo, sa diha naghinapos nang usa ka libo katuig sa ato pa banag-banag na ba, banag-banag na kabuntagon na didto nakasala siya nan og si Eva. So diha pod kay Buboy Solitas, mabuhay Kingdom of God, Kingdom of God, good Kingdom of God, mabuhay Kingdom of God from Cebu City. So daghang salamat po diha sa inyo sa tanan taga Cebu City. Labi na dyan Buboy Solitas, tibukan sa imong pamilya. Diha sa akong mga kaparintihan diha nasa Talisay, Cebu. Naapoy ka mga kaparintihan ako na mga pag-umangko na ako sa Talisay, Cebu. Sila si Lovely, sila si Honey, yang mama si Ilby, Ligutom, kinsa pa diha, daghan na sila diha. Unya dito po sa San Fernando, Cebu, sila Tia Perlit, Ligutong pamilya nila ni Ilse, nila ni Nining. Kinsa pa na diha sila Juanito Makalisang, si Haring Edgar, kung na siya Cebu ba siya karon sa Bohol ba. May gabi sa inyong tanan diha. Ni Dudo, ni Dudo. Igsoon ni Haring Edgar. Kung nakauli na makato kaya naman to sa laing nasod, no? So good evening sa inyong tanan diha sa tanan taga Cebu City. So daghan nang kasubaybay na ito karon ganay taga Bacolod, taga Cebu, taga Taiwan, taga Malaysia, taga Davao, no, taga Mati, Orquita City, taga Imus Cavite. So daghan ning igsoon na to, Malaysia, Surigao City. So daghan taga Surigao City, taga Tagum City, no, Bacolod City. So daghan nagasubaybay pod sa atong programa. Daghan salamat po sa inyong pagpamati ini atong programa tungod kay ato makaning trabaho, misyon nato sa pagpalaganap nining pulong sa Dios mahitungod nining gingharian sa Dios
Aron po kita doon na bitaw ng utana sa ako diri. Gari usaon man mapagtabang sa isa imong programa, dali lang pagtabang sa programa. Usaon man. Pareha ni karon Facebook live ta or diha sa YouTube channel na to. Ato nang i-like, share and comment. So comments, share or like. Mga na subscribe lang para YouTube channel na to sa King Jerome Jesus Piligutom diha tong YouTube channel. Para ta makatabang paano pagtabang para makakunik sa lain na itong mga kaigsuunan nga wala subaybay na ni share lang nato sa itong mga kaigsuunan para moto inyong tabang dire sa itong programa, no? Kay wa man tayo dakong barinon sa di man radyo na man tayo panani. So ingon ana punpon pag medyo kaya nato ang radyo pwede na punta magasugod sa radyo, no? Kay daghan mang station ri sa Davao City. Daghan naman po mo tabang pero ang gitan-aw murag hindi pa kayo enough sa to ang tungod kay medyo mahal kanang radio nga medyo kusog kay dawi daghang brato hinay man pod di man pod kaabot sa Surigao del Sur diha kutob sa Kumbal diha kutob sa Mate o diha kutob sa diha sa Kuan ato ison diha sa Ignacio Manay sila Jimboy Makalinaw family, no? May gabi sa inyo diha sa Juan Caraga, si Hari Noel Indawa, no? O si Rina Magda, diha sa Juan Manay, Magdalena Alonso Dandoy, mo man yung apelido, no? So, daghang salamat sa inyong pag-subaybay, no? Diha sa itong no? So, ba na itong makaigsunan, what na ito mag-greet karon gabihon na, mag-like o mag-comments ng kamo dire para makita nato, mabasa nato yung mga pangalan. Wa man ko magsulat sa mga pangalan sa mga nagasubaybay. Ang live lang akong gibasihan kung kinsa ka to nagasubaybay. So sabi ni Buboy Sulitas, hari kusog ang monitor Sagolman. Kusog ang monitor Sagolman. Salamat kay hari, no? Da Cebu City. Cebu City maguni siya. Cebu. Nandaghan salamat sa iyong pagsubaybay. Karon samantala kita na magpaalam niya to ang programa. Mubalik kita sa sunod ng mga panahon, sa sunod ng mga higayon. Kita samantala magpaalam. Ako una sa tanan magpasalamat ako sa atong mahal na Hari Pilimon Riambulansa, Supreme Founder sa Kingdom of God, sa katibukan niyang pamilya sa Silsaslan, Dalaysay, Dapitan City. Nila ni Prince Rocky Riambulansa, ni Adolfo Riambulansa, sa tanan niya mga igsoon diha, may gabi sa inyong tanan, sa kinatibukang pamilya ni Malhari, good evening sa mga royal family, sa tanan mga nanay, may gabi sa tanan, no? Si Narj Patron, good evening Hari, o maayong gabi sa tanan nagtanaw karon. Salamat po Hari, uban sa inyong pamilya. O sa tanan na ito mga kaisunan sa subaybay, Luzon, Visayas o Mindanao, kini ang inyong ubos ng igsuon, si Haring Jerome Jesus Piligutom, nagasukad sa Davao City. Daghang salamat, may gabi, kanatong tanan o mabuhay ang Kingdom of God. Sa iyong
Sa may kapal na sa puso